Hello, what's up mga katimkat? Maayong Domingo kaninyong tanan. Sukad nga naputol ang atong feeding ug Bible study tungod kay mularga unta ako sa Japan manarbaho. Taas-taas gyud ang higayon ng nasayang. Apan kung gitawag ka sa Ginoo alang sa mga gimbuhaton nga makapahimaya sa iyang ngalan, dili jud ka kabalibad or kalihay. Mao mong gimingaw gid ko aning klase nga vlog. The kind of vlog that will glorify His name. Mga katimkat, na hinumdum lang ko sa sugilano ni Juna nga nahiagom siya sa dakong pagsulay sa dihang wala siya maminaw sa sugo sa Ginoo ngadto kaniya. Ug sultihan ko kamo nga nahisama ang akong kinabuhi kang Juna. Busa uban ni ako ninyo mga katimkat. Tun-an ta ang paglaom nga gihatag sa atong Ginoong Hesukristo nga mabasa sa Romans 15 verse 4. Kay ang tanang naisulat sa kasulatan gisulat aron pagtudlo kanato aron makabaton kitag paglaom pinaagi sa pailog ug sa kadasig naghatag kanato sa Dios. Busa dalaygon ang atong Ginoong Hesukristo. Salamat mga katimkat ug God bless kaninyong tanan.